Election of Municipal Passport. Oh, sige. Kana. Kare? Oh, itry na. Masa to mo to si guys. Mo ni sang guide. Oh, mo na ikon. O gusto na sa sod. Oh, mo na ikon. What if katong folder din ako? Basta na ay municipal port kanang wala ba sing basta municipal port na kon. Di lalim accounting na. Dapat pag inungos miro. Kon sa una. Di ana, Municipal Port. Sige. Unsay pizza kon? I-check ko no day aga nang imong gihawiran day. March 5, 2020 hapon. Di, December sige. 12, 2022. Pangitag lain. March 5. Wala man sila ino kay usa-usar mo na. Oh. Hi guys. Pero di na dadaan busing. Ha? Di na Di dadaan. agka na arang unsay December 12. December 12 na kuan. Ibalik ng diresod. O ka sa kanan. Bakit ani mo December ka sa mata? Oh. Dapat ilbe. Ato diri guys. Okay, mo ni guys ang taga kahagna. Aw, esperanza na. Friends ako. Esperanza og kahagnaan. Og Matalom National High School guys, di Amis Budiga. Di amis budiga guys. Aircon dere guys. Okay ka day, okay ra ka day. Okay ra. Okay ro. Ayun sa akin, okay na naman. Okay po. Pwede na makatanong ko ang mga lima kasi. Kaya yung immersion maghihigda ra. Di bitaw kanunay ni ba? Kuan ba bitaw? Liga. Kaya ko ganang mag-immersion maghihigda. Andre. Ano? Kay mao bitaw og sa example na mo sa opisina niya mag-audit, og na mo sa accounting. Ito kita on. Kanang municipal port. Okay, today is Wednesday. Unsa lang pizza haron? Dara. Tara. Dara niya. Ha ba? 2020. To 2020 pa man din niya. Oy. Tulirin tayo pala ginagawa. Dito mo kada bagita. 2020 mo. Aw suli lang. Sige, orang po sa'yo. Aw suli lang mga kon. 2020 pa man diri nga files tanan.